Mayong adlaw kaninyong tanan. Dave here. Judy. Huwag karong adlaw namin sa Sea Suites Hotel. So karong adlaw kanang pahuway lang ni sa among daily routine. So break sa among daily routine mong naami diri karon. So supposedly kani siyang planuha adto pagid. Really, nigga? Nga. So naami karon diri og i-tour ta mo karon sa amo ang room. Sharing mo to Ikaw may hotelier. So, karong adlaw karong adlaw naman tay hotelier dire. Judy. Judy. Ali dire. No, So, siya. naman tay hotelier dire karon. Kuyog na ko karon. So, siya mo tour na to. So, ma'am, asa mo tong sugod, ma'am? Gusto ka labhan kita? Unsa ni siya? Our main entrance siya. Sige, posing mo, posing. Posing. Oh. Our new house siya. Sige, dayon, nasa pa man ang unay pakita. Ineksod na to, so may unang to makitaan. So, igsod ni mo, kita ka nako. Kita ka nako. Ineksod pa lang nato daan, ang una to makitaan kay ato ang lamisa. So natay lamisa dire na ay model. Charot. Ginagawa mo! So, sa ato ang lamisa natay upat ka chairs dire. Dayon, naapod tayo kanina to. Social ang light to. Pasok kayo makapagwapa. Hawang gwapa. No. And dayon, usa sa sud na to, nata dire kitchen. So, naaptay free ta mo kagamit ani niya. Ayan, na mong helmet. Apan, dili man kay ba mo gamit ani. Refrigerator na to. Pwede ka isud din. So, Tubig resud kay ngano. Okay. Tubig refod. Tubig record. So, no, dun sa mga line mo kita na to diha. Nay, na sink. Nice sink. Lutuanan. Nailutuanan. Oh yeah, pwede na rin. sila oven. Palit kag fillet. Palit kag fillet. Ayun na kay na kay kanang wine glass. Sakto ba? Then like glass plato. Ano ko tag sa kinakalimut na ko. Dayon, ang sunod na to, ang main area na to, which is tada. Oh baby now, let me warm you up. Baby please, let me love you much. Come on with me baby. Oh, never ever leave without me. Oh, baby now, let me warm you up. Oh baby please, let me. Tasod. So, by the way, nakalimot ko inform niyo ganina na dito aircon dire. Napod dire. Oh! And then, of course, our diba? Sama mo sayo TikTok. Mag-TikTok ka diri. Mag-TikTok mo dire, tanawa din ninyo day. O siguro yung nag-upload na ko ani kay ma-upload ng TikTok. And of course, natay Sila cabinet. So nasa like cabinet, and then pwede mo ibutang lain-lain. And then of course, kani. Indot kani. CR. Kailan siya kay pwede kay iluhan. Mo ni gingon niya nga. Ari din sa CR nila, pwede kaniya iluhan. Timing baka ni maigo ni. Asa man na? Stay mo na pinduton mo. Wala man. Salit sa So, di kabawan sa magamit. And then, of course, natay bath. So, lakas kayo mga dato, walay nanin sa mua. Charot!
And then, of course, natay. So, pwede ko siya ma-open. Naman ka. And di lang may open kiswaw kayo. So, close the bag. Pero kung tanang ka mo tanaw sa view, pwede kayo hindi mo makita dire. So, ito tanaw siya. Ikaw ka ba? Balik. Okay, so, maura to siya. Thank you so much for watching. For this coming 3 days, one day. For this coming 1 day, dili mi mag-vlog. And then later on, nasa mi pool, ang may pakita ninyo. Dili mo ang pool ha. Wala ang pool, dire nga, pwede na ito paliguan. So, ang mga schedule kay ugma man, kay by schedule sa 2 hours just here per day. So, ugma, atong tanahon, ligo tanan to, mag-vlog tanan to, o maglingaw-lingaw kita. These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you.